journalism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, construction worker naigo sa kilat, patay! Lalaki giposil patay at tubangan sa iyang inahan. O mga heavy equipment sa usa ka mining company gidabdaban sa gituuhang NPA. Sa detalye sa atong mga balita, kumbinsido ang Davao City Police nga dunay sagol kalagot ang motibo sa pagpusil patay sa armadong responsable sa kamatayon ni Barangay 9-A Kapitan Tata Liubit ug ang bag-uhay lang nga pagpatay sa mag-asawang sapi kay gigamitan yun kini og high-powered firearms gamit ang bala sa M16 rifle. Pero sa kaso ni Kapitan Liubit, aduna na gipasakahan og kasong murder ang PNP nga responsable sa iyang kamatayon. Ani ang report. Nabaniog pag-ayo ang pagpatay kang Attorney City Hilda Mahinay sa PE ug sa iyang banang si Muhaymin Muhammad sa PE niadtong Hulyo 14, 2021 sa hapon. Atubangan sa ilang balay sa Solariega Subdivision, Barangay Talumo ning siyudad sa Davao. Kay luyo sa ka-estrikto sa mga gwardiya sulod sa subdivision. Nalutsan pagyud sila og mga mamumuno. Dili pagyud basta-basta nga tirador ang mipatay. Gisiguro niini nga dili gyud mabuhi ang mag-asawa o gigamitan kini og high-powered firearms kay subay sa nakuhang fired cartridge bullet iyaha kini sa M16 rifle. Gani naglibog ang mga tao nga naa sa palibot sa crime scene dihang gipangpatay ang mag-asawa nga giingong hinimuan sa sniper kay wala sila nakitang responsable luyo sa duha ka makusog nga paka sa buto sa baril. Sumala sa DCPO, sagol kalagot ang usa sa motibo sa krimen kay gisiguro gyud nga dili mabuhi ang mag-asawa. Gawas pa kini sa motibong nakita sa mga pulis nga may kalabutan sa kaso sa yuta nga gipanghuptan ni attorney sa PE. Pag high powered naman gud na jud intent na jud no kanang bugat ang ang motibo gusto jud nga dili na jud mabuhi kung tan-awon nimo pag pag long firearm or high powered firearm ang gamiton. So mao na atong panlantaw. Wala pa'y suspect ang mga pulis sa pagpatay sa mag-asawang sa PE. Pero sa kaso ni Kapitan Tata Liubit sa Barangay 9-A ning siyudad sa Davao, nagipatay na itong Mayo 25, 2021 sa gabi sa iyang balay sa Muslim Village 9-A. Naanay gipasakahan og kasong murder ang mga pulis. Subay kini sa testimonya sa 11 ka mga witness. Gigamitan gihapon og M16 rifle aron masigurong wala nay kinabuhi ang kapitan. Matod sa DCPO, may kalabutan gihapon sa problema sa yuta ang usa sa motibo sa krimen. Problema sa yuta. Apa. Nara sila. Hugot ang atong pagmonitor sa ilaha. Sumala ni Police Captain Rose Aguilar, usa ka pamilya ang responsable sa krimen nga may utok sa pagpatay kang Kapitan Liubit nga naalang nagpuyo sa Davao City. Inigawas sa warrant of arrest batok sa utok sa krimen ug maaresto kini. Ikonsidera na sa DCPO nga closed na ang kaso sa pagpatay kang Kapitan Liubit. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Philippine Sports Commission. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Patay ang 24 anyos nga construction worker human maigo sa kilat sa usa ka barangay sa Tangub City, Misamis Occidental. Ang biktima mauray gisaligan sa pamilya ug miyembro usab kini sa usa ka tribo didto. Ani ang report ni Expedita Rojas.
Nagbangutan karon ang pamilya sa 24 anyos nga construction worker nga namatay human na igo sa kila niadtong Martes, Hulyo 20 tuig 2021 dito sa Pakyawan sa Huyuhoy, Tangub City dinhi sa probensya sa Misamis Occidental. Ang biktimang si Arnel Samuran bag-o lang nahuman sa grade 12 ug aron makatabang sa iyang pamilya na makyaw kini og trabaho didto sa Tangub. Gipahayag ni Ginong Rene Samuran nga kalit kaayo ang pagkawala sa ilang anak ug sakit kaayo kanila ang pagpanaw niini. Si Arnel nahimo ng katimbang sa ilang pamilya sa panginabuhian. Usa ka responsabling anak ang kanunay anda mutabang sa ginikanan. Murang naong mga akong mga una-una tungod nga nawala na akong mga isip timbang na akong panarbaho. Gisay sa ni Artemio Villarmia, kafgo sa barangay Huyuhoy, nga nagtabang sa biktima, nagtaligsik sa lugar apan padayon sila sa ilang trabaho. Umit sa pala, nagkando siya. Otong yan sa kiliti mo na iko siya ug sabay itakop pa to ihang kuan niya. Itakop pa to ihang kuan kanan silbi ang gunitan nga pala. Otos na dito na wag siya mo iko sa gyud. Sito si Ray. Talithi. Talithi tapos Nagdagom siya. Dagkom ito siya. Dayon, Ano tayo, pag tumita ko, tabang, umuro pa siyang ilang taon. Wala naman siya. O sa may igo niya dapit sa lite. Haman dapit na igo yung lite sa Nasa lite. isunod sa laos naman. nakita ni mo nga na sunog. Hindi, kinagkisi mo kanina pag ako ito, nagkisi kamay ba? Dili pa madawat sa inahan ni Arnel nga si Adela ang kalit nga pagkahanaw sa iyang anak. Sa ni Arnel, ang iyang amahan mo kasagdaan sa trabaho, kung dunay trabaho siya may puso, muliho po trabaho. Kaya maluwi siya siyang amahan kay pumo nga idaran na iyang amahan. Siya may makatimbang siyang papa, maluwi siya yung inahan, siyang amahan. Kung nakikita, inimit naman sa ako kay ako'y magulot sa iyang pinitaan ni dibay-dibay na ako sa panginahalan ng makag-ablay. Ang pamilyang Samuran, usa sa mga sakop sa tribong Lumad nga nagpuyo sa tiilan sa Mount Malindang. Gihaya ang patayng lawas ni Arnel sa ilang komunidad sa Mitugas nga may 18 kilometros ang hilayon gikan sa highway sa Tudela, Misamis Occidental. Expeditor Rojas, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe. Gipusil patay at tubangan pa mismo sa iyang inahan ang usa ka lalaki sa lungsod sa Matanao, Davao del Sur. Suspect sa krimen ang mismong lalaking gidunulan og kwarta sa inahan sa biktima panggamit sa 40 diya sa namatay nga kabanay sa sospitsado. Ani ang report ni Marjon Julian. Gipusil patay ang usa ka lalaki at tubangan mismo siyang inahan alas 7:30 sa buntag niadtong Hulyo 21 didto sa Puro 4, Barangay Kulon Sabak, Matanao dinhis probinsya sa Davao del Sur. Giila ni pulis sa Master Sergeant Ramos Alabata ang biktima nga si Cristobal Mangkal Akdang, 27 anyos, taga Purok 3, Barangay Clib, Hagunoy, samtang ang suspitsado giilang usa ka Milito Dasan Samling, 49 anyos, residente sa Purok 4, Barangay Kulon Sabak, lungsod sa Matanao. Base sa investigasyon sa kapulisan, alas 6 sa buntag niadtong Hulyo 20, miadto ang biktima sa balay sa suspitsado kuyog ang inahan aron matod pa og alang sa ika 40 diyas sa kamatayon sa bayaw sa biktima. Akong gipangutana si Master Sergeant Alabata kung unsay nahitabo mao kini ang iyang tubag. Nakalap na mo ng mga impormasyon tramigitan sa mga pangitabo paghapon sa pagpangsil patay sa usa ka akdang Cristobal. Posible ang ilahang rason nganong nahitabo katong panghitabo kaya nagatuo ang pamilyang Samling nga ang pamilyang Akdang moinungdan sa kamatayon sa anak sa pamilyang Samling niadtong miaging bulan.
Maayo pa kuno ang panag-istorya sa suspitsado o ang inahan sa biktima. Apan human nga nadawat sa suspitsado ang kwarta nga gihatag sa inahan sa biktima, misunod ang suspitsado sa iyahang palay ug sa paggawas niini nagdala na kini og pistola ug iyahang gipusil ang biktima. Atubangan sa inahan niini ngaming igo sa ulo nga mao'y hinungdan sa iyahang kamatayon. Sa inisyal nga pagtuki sa kapulisan sa lungsod sa Matanao, pagpanimalos ang ilang gilantaw nga motibo sa krimen. Apan kay nakasibat man ang suspitsado unsay himuon sa kapulisan. Sa pagkakaroon, kay nakalayas man gid ang maong suspitsado nga mao si Nilito Dasan Samling tungod sa halapad kayo nga dako kayong kabukiran, lisod kayo sa pagkuha ng ato ang persa, pagpangita sa iya. Apan, sa karon giandam na ang tukmang kaso nga ikapasaka bato kaniya. Nakuha sa kapulisan didto sa crime scene ang usa ka basiyo sa kalibre 45 nga pistola nga gituhang gigamit sa suspitsado. Marjun Julian, Newsline Philippines, Matanao, Province of Davao del Sur. Stay safe. Aduna na'y bagong hepe ang Philippine Drug Enforcement Agency Region 11, human gihulipan atol sa turnover ceremony si Direktor Antonio Rivera ni Direktor Eileen Lovitos. Pero karong tuiga, nakakuha pa o pasidungog ang PDEA 11 nga number 1 sa tibuok Pilipinas tungod sa ilang mga accomplishment. Ani ang report. Atol sa turnover ceremony kaganihang buntag Hulyo 22, 2021, gipulihan na si PDEA 11 Director Antonio Rivera. Gihulipan siya ni Director Eileen Lovitos na Director sa PDEA 13. First time na nag-first ang Region 11, no? And the glory is yours, it's not mine actually. Gipasigarbo ni Rivera nga una siya mihawa isip direktor, gibutang pa niya sa unang pwesto sa tibuok Pilipinas ang PDEA 11 sa ilang performance sa unang quarter ning tuiga. Nakasignit sila og balor 347 million kapin nga shabu, 27 million kapin sa marijuana ug hapit 1 ka milyon sa ecstasy, 7,788 sab ka mga PDEA PNP operation ug 10,210 ang naaresto. Naasay 451 ka mga drug-cleared barangays. This is the first time under the leadership of our Director General that they adopted the program in the non-duty status. The same with the PNP. Now, I'm going 60 this coming October. No? So I opt to optionally retire at the age of 60. So in preparation for that, nag-NDS ako, non-duty status. That's why ang nipulis ako si RD Lovitos. Kini ang nahimong hagit karon ni Director Lovitos nga matupngan man lang ang accomplishment ni Rivera. Usap na kami initially na specifically na mga agents, and my order is to strengthen our campaign against drugs through our anti-drug operations. Yung ating ang marching orders ng ating Director General is to arrest high-value targets and to conduct conduct high-impact operations now. Marching order ni Lovitos ang pagpaligon pa sa ilang anti-illegal drug operation subay sa war on drugs sa Administrasyong Duterte. Yung ating ang marching orders ng ating Director General is to arrest high-value targets and to conduct conduct high-impact operations now. So ito ay papaigtingin natin, and of course alam naman natin, nasabi kanina, yung pagiging number 1 ng PDEA 11 for the first semester of 2021. And kung hindi man natin ito malampasan, we hope and we will do our part, we will do our very best na ma-maintain itong standing na ito ng PDEA Regional Office 11. Nanganti-usab si Lovitos batok sa mga high-value target, pagpalig-on sa relasyon sa matag barangay, ug dugangan pa ang ideklarang drug-cleared barangay. At tangi! Mga basurang nagkatag sa highway sa Santa Cruz, Davao del Sur, gireklamo sa mga residente. O mga pulis sa DCPO, gipangbakunahan na. Apil sa vaccination ang mga pulis auxiliary. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply?
Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Tumaya at manalo sa PCS o Lotto. Sa bawat bili mo ng tiket, nakakatulong ka na sa kapwa mo at pwede ka pang maging milyonaryo. Tara na! Mialma ang mga residente sa Santa Cruz, Davao del Sur dihang gihimong dumping site sa mga basura ang daplin sa ilang highway. Walay nasayod kinsay irresponsabling naglabay sa basura nga gipangsulod pa og sako. Ani ang report ni Orlando Dondondinoy. Gipaabot ni Ramon Susano, nga residente sa Barangay Zone 3 sa lungsod sa Santa Cruz, Davao del Sur, ang iyang reklamo sa Newsline Philippines kay dili na nila maagwanta ang kabaho sa mga basura nga gilabay daplin sa Davao-Cotabato National Highway. Irresponsable para kang Susano ang naglabay sa basura nga gipangsulod og sako. Sumala ni Susano nga dugay ra nilang gipaabot sa Environment and Natural Resources Division sa munisipyo ang ilang mulo. Ilabi pa nga na disgrasya sabsiya sa lugar tungod sa dangog nga duga sa basura apan walay aksyon. Kani maguding basura diri dugay na kayo ni. Sige raw kanang labay niya. Pagka sila adlaw na napod. Super may naman sila law enforcement ito ani nga nagaparaning tutok ani nga tuwa mga among mga basura diri sa Daksin sa highway. Nahimo na hinomi nga dumping site ang area. So wala kayo ba nga national highway pag yun. Among gitawgan si Aurora Herbito ang labaw sa Environment and Natural Resources Division kon ENRD ug aniya ang iyang tubag. Muna ang problema karon. Kung sa unang muna pagdakop, amo nang hapa-apaan, wala mong labay. Kung wala mo hapa-hapa, na mong labay. Kami nakadakop ng hidagan, amo nang na-report sa pulis. Nanay mga cases, anak na, kaya napailan og kaso. Sumala ni Herbito nga adunay municipal ordinance nga nagpaluyo alang sa mga magpataka og labay sa ilang basura. Doon na, naatay kuan penalty, naatay pwede na siya isyuhan og citation ticket, pwede po na siya pabayron i-report na mo sa police. Kung madakpan, dalaon na mo sa police station, among ipablato. Aminado si Herbito nga dili lang basura ang ginalabay sa maong lugar kay apil sab ang hugaw sa tao. In a region, ang kaso, tungkol kung sanay nagtabo ron. Hugaw sa tao. Tingnan ni septic tank, gikuhaan o kuhaan. Kanang waste niya, kanang tubig niya na ay ikan sa kasilyas, walay inana. Manaman ang gi-coordinate sa barangay niya. Ang barangay na amanday gi-assign na anod niya mo kuhaan din ha, mo hapa-hapa din ha. Gihulagway sa mga nagreklamong residente nga dili masulbad ang ilang suliran kung dili epektibo ang ngipon sa balaod. Ug way igong katakos sa pagsulbad niini ang mga naglingkod sa ahensya nga ila untang kadangpan sa ingon niining matang sa suliran. Orlando Dondondino, Newsline Philippines, Santa Cruz, Davao del Sur, stay safe. Naog daw sa sunog ang usa ka balay sa Uzami City sa Misamis Occidental. Og naapil pagkasunog ang usa ka sakyanan og motorsiklo. Ani ang report ni Expedita Rojas. Gilamoy sa kalayo ang balay sa usa ka April Acacio nga nimutang sa Purok Makiangayon, Tinago, Uzami City niadtong Miyerkules, Hulyo 20, alas 8 sa gabi. Sumala pa ni Archie Torres, ang Purok President, nga nakurat sila sa kalit nga pagdilaab sa kalayo. Kaya na mo, taod-taod na ni nga wala na po itaod. Kay anak-anak naman guna yung anak na mabay. Pero wala katulong nga nang bilin or wala Wala, kanang mura o sulugoon lang nila. Pero wala ang sulugoon. Wala o, dili po diya mo standby, mauli po siya. Kaya pero diya naman mabay. Gisaysay ni Gino Tangguamos silingan sa nasunugan. Nga una niyang nakitang nagdilaab na ang kalayo sa ubos nga bahin sa balay kung diin dunay sakyanan nga giparking og dali kining nangayo og tabang sa iyang mga silingan aron manawag og bumbero. Samtang nagpaabot sa bumbero, gitabangan pa og sablig og tubig sa mga residente ang sunog. Yung pagtanaw yung sunog, tanaw yung auto, diha ginigawa sa kalayo. So, ang auto mo ay unang na nakita mo. Kuan pa na sunog ng kuan. Dagan mi sa balay, ako gipebolo mo, palong na mo. Palong na kurente. Kaso lumugi. Kuan mi tubig. Matud ni SFO1 Abraham Abay, ang ground commander, ilang naabdan nga 80% na sa balay ang gilamoy. 5 ka fire trucks ang nagtabang, apan naug daw gihapon ang balay. Among pag-abot dire, mga 80% sa
Kapit ang isang usaw. So, dugayan na may kay ang kurente pero ang isa na mo ka-fire cut dito, nagkumpa na siya. Ang dali na nga part kay kita na to yung service adaptory. Kasi nag-expand siya kasi ito kay paano na to. Sabi na ito siya tubig kasi discussion namin. So, nakatawag sa Mercy, nakatawag nakaabot po sila. Naugdaw na ang iyang panimalay sa diyang miabot si April Acacio. Naapil og kaugdaw ang usa ka kotse, motor nga nagparking sa ubos sa naugdaw nga balay. Gibanabana ni SFO1 Abay nga mukabat sa 100,000 pesos ang danyos sa mga butang sa sulod sa balay, wala pay labot sa kantidad ang kotse o sa motor. Naglaom si Acacio nga masuta sa mga investigador ang hinungdan sa kalit nga pagkasunog sa maong panimalay. Expeditor Rojas, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe. Gidabdaban sa gituohang miyembro sa New People's Army kun NPA ang mga heavy equipment sa usa ka mining company sa Claver, Surigao del Norte. Gibana-bana ang 20 ka mga armadong NPA ang midabdab sa mga ekipo. Ani ang report ni Leo Febra. Gipang sunog sa wala pa mailhing suspitsado ang mga ekipo nga gipinag-iyahan sa Platinum Group Metal Corporation dito sa Barangay Cagdianaw sa lungsod sa Claver, Surigao del Norte niadtong Hulyo 21 alas 8 sa buntag. Gisaysay ni Nico Sarvida, trabahante sa kumpanya nga nagsugod na sila og trabaho sa dihang miabot ang gibana-banang 20 ka armado o gimanduan ang mga driver sa bakho nga mokanaog samtang ang ubang trabahante gimanduan nga magpalayo. Ilang nakita nga gibubuan og gasolina ang unom ka bakho ug misilaab ang mga ekipo sa ilang palibot. Iyang nadungog nga misinggit ang grupo nga sila membro sa sandatahang unit sa propaganda sa Rebuilding New People's Army. Ibang travel na, Chris. Apil kang kaloy. Dili lang kini ang unang higayon sa pagsunog og mga ekipo sa Surigao del Sur ug sa Surigao del Norte. Kahinumduman nga niadtong milabayng semana, gidabdaban usab sa mga armadong grupo ang ekipo sa mga kontraktor sa mga minahan sa maong probinsya. Una nang gipasanginlan sa Armed Forces of the Philippines ug sa Philippine National Police nga ang pagsunog hinimuan sa mga komunistang grupo nga gustong mangayo og revolutionary tax sa mga negosyante. Leo Febra, Newsline Philippines, stay safe. Kapin 3,000 ka mga pulis ug pulis auxiliary sa DCPO ang nakadawat na silang first dose sa anti-COVID-19 vaccine. Tinguhaon sa DCPO nga mabakunahan ang tanang pulis nga frontliner usab sa pagbatok sa COVID-19. Ani ang report. Mapasigarbohon kayo ang mga pulis ug pulis auxiliary sa DCPO nga nakadawat sa ilang unang dose sa anti-COVID-19 vaccine. 3,414 tanan ang nabakunahan sa mga personnel sa DCPO nga karong adlaw mo schedule sa ikapito ka batch. Sumala sa pulis auxiliary nga si Norberto Ferreira. Importante kanila ang bakuna kay naa sila permis sa gawas ug bisan kinsang tawo lang ang ilang mahimamat matag adlaw. Importante kayo, sir, na mabakunahan mi, sir. Kay sige mi atubang sa mga tao, mga lain-lain tao, sir. 2,000 kapin ka mga pulis ug kapin libo usab ka pulis auxiliary ang angay bakunahan. Gani, wala na sila gipiling klase sa bakuna ang ituro kanila kay ang importante aduna sila proteksyon aron dili mo grabe o galing mataptan sa virus. Mapasalamaton ta sa LGU kay gitagaan ta nila no og kaning higayon og katong vaccine sila nagprovide pod sila og kaning lumi para sa after sa na makabaksin ang atong mga personahe. Kinahanglan una considering nga namin sa frontline dapat kami ang isa sa mga kaning makadawat aning vaccine aron sigurohon pud namo nga healthy og luwas ang matag usa para matakhatag ta og maayong serbisyo. Human sa vaccination, balik trabaho sa dayon ang mga pulis sa ilang tagsa-tagsa ka mga responsibilidad. Naasay mga pulis sa lagyong lugar ang naapil og bakuna sa mga frontliners sa barangay.
Gipalig-on sa mga pulis sa Matanao, Davao del Sur ang ilang kahibalo sa angay buhaton o galing pabutan sila og landmine sa mga rebelding NPA o teroristang grupo pinagi sa simulation exercises. Ani ang report ni Orlando Dondon Dinoy. Tulo ka buok ang igo sa patrol nga bala. Ya ang ligi nag-explode. Tulo ang angol sa mga personahe sa Matanao Municipal Police Station dihang may busikad angol sa kalandmine sa tunga sa dalan kaginang buntag Huwebes Hulyo 22, 2021. Daling gitabang ang mga pulis nga nasamdan o gipang tambalan kauban ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council. Usa lamang kini ka simulation exercise aron ipakita unsa ang himuon sa mga pulis sa tinuod nga sitwasyon. Isa ni sa pinaka-importante nga part sa aspect sa atong kapulisan, no? Ang gitawag og SIMEX or simulation exercises. Kini nagapakita sa kapasidad sa ato ang mga kapulisan mo react in any scenarios such as this. Dunay nabombahan kunuhay nga ato ang sakyanan sa kapulisan o uban ng mga personahe nga na-injured. Diri makita ang kahanas o gipaspason sa atong kapulisan mo react sa mga senaryo. Kahinumduman nga duha ka mga pulis ang namatay ug tulo ang naangol dihang giatake sa mga NPA ang Matanao Municipal Police Station niadtong Marso 10, 2014. Usa ka semana human gilandmine sab sa mga rebelding komunista ang patrol car sa Bansalan Municipal Police Station sa Barangay Managa. Sukad atong mga higayuna hangtod karon present ang atong kapulisan sa halos sa di na to maihap nga pipila ka higayon naghahimo ta og simulation exercise to be able to preempt or prevent any eventualities nga moabot kay di maginato matag na ang panahon. And then if ever dunay mga posibilidad nga moabot gyud ang wala na to gi-expect, so ang atong kapulisan at least makareact man lang sa pinakapaspas o pinaka-epesyente nga pamaagisan. Aminado si Barachina nga bisan og ginasugdanan nila ang kampanya sa National Task Force and Local Communist Armed Conflict kon LTF-ELCA aduna gihapoy na hibiling presensya sa mga walhong komunista sa mga bukirang party sa ilang lugar. Giawhag sa kapulisan ng publiko nga motaho dilayon kanila o galing mamatikdan ang presensya sa mga armadong grupo sa ilang palibot. Orlando Dondon Dinoy, Newsline Philippines, Matanao, Davao del Sur, stay safe. Bukad to naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph, sa Facebook page, Instagram, newsline.ph, o sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar, mamahimo ka na inyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita o sabi ninyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao o General Santos City. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!